putanan baka nagpadulngan, no? Yun Reo. Ingon nga sang putanan sa inyong pagsalig. Asa man tani salig? Sa atong buhit nga Dios. Wala ta misalig sa atong kagulingon, no? Kamo managpakabaton sa kaluwasan sa inyong kalag, no? Mo ni dapat natong angayan nga buhaton, no? Nangabot na diring dapita tumong og tuyo ng nimba ta sa Ginoo, no? Nangalagad ta sa Ginoo tungod kay nagkinahanglan ta nga maluwas sumala pa sa Biblia. Ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nato dili na mawala kon ato nagkanunay ampingan, no? Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mga nindot kayo sa kinabuhi Kristohanon nga diha sa atong pagpangalagad padayon ta nga pag kinabuhi sumala gayon sa kabuton sa Dios. Muna nga padayon na ta, no? Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Muna naniguro ta sa atong kaugalingon. Sa panahon ni Apostol Pedro Maison dunay gipangluto sila, no? Gidawdaog ang mga Kristohanon sa panahon ni Apostol nga si Pedro. Nagkatibulaan sa nitong napita, nangabot sila sa Punto, Galacia, Cappadocia, Asia o Bitanya. Muna nga sa atong panahon karon kining atong mga paglutos, mga sakripisyo ginagmay ra ni kontra sa ilang panahon sumala pa sa Biblia. Apan wala sila nangundang sa pagpangalagad, no? Basahon na to ang buhat sa mga apostoles. Dini sa 14 sa buhat 14 bersikulo 22. Ilang gilig-on ang mga magtotoo. Muna nga gidasig, no? Kita mga Kristohanon angay nga magdasig ta sa atong pagpangalagad. Ilang gilig-on ang mga magtotoo nga gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo, no? Mo ni atong buhaton. Taliwala man sa atong mga paghago, mga sakripisyo nga atong gibuhat karon, naniguro ta sa atong kaugalingon, no? Ilang gilig-on ang mga magtotoo gidasig magpadayon diha sa pagtuo. Ingon sila, kinahanglan nga moagi kita sa daghang kalisdanan, no? Mga sakripisyo ba nga atong magian? Dahil tayo mga problema, mga balatian, mga kawaladon, butang ni nga kabahin ni sa atong pagpangalagad, no? Testing nit. So niyan to kon makasugagot gagod batan ini, no? Ingon ang Biblia. Kinahanglan muagi kita sa daghang kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa ito pa dili payahay ang Kristohanon, dili payahay nga hayahay akong gibuhat, no? Muna atong gibuhat sakripisyo gini. Aron kuno ta makasulod dito sa langit. Muna nga sa ilang panahon sa panahon ni Apostol Pedro, bisan tuod daghang mga sakripisyo, mga paghago, mga paglutos na ilang hayguman apan nakapadayon sila sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. No? Muna ang gisgutan sa balaan nga kasulatan.